Narangkan unday gilungag ni Paderlan sa kuha day o para pamahaw halakad. Day ako daw tanan mukaon ana day. Ala ka kadagan ba ana day oy. Di man gud ko mukaon og rice nga inana kay manambok ko. Ala. Mao na ang kaldero mo na diri day lang abuhan day gikabkab sa manok. So kailangan ako ni siya limpyuhan unya day akong bisbisan og tubig day ba. Then ang mga abo anaon tupitan para sa unang panahon day nga tarungon og limpyo ang abuhan. So nanay mga kanang abog-abog. So kung ano limpyuhan unya kay sayang kay day og gikutkot og manok. Ang manok daw kay biyaan ra ni nila kay magsiglak-lakaw-lakaw. So manang ako sang limpyuhan day haday ug mao day tunubay. Mao din ang dagang kay gilungag sa Paderlan ako ng mga panahon na day kay lagi nang laag na silang duha. Unya ang piling gwapa rin nabilin sa mga balay ani. Ang kaldero pa jud ng Paderlan day iso kailaon sa limpyo or sa nisnis ba. Anyway, mao din ato ang next video day no pauli na day ko ani padulong sa Iligan City. Ug mao ra day tunubay mo oy.